Makaon. Dili. Kahoy. Dili. Hayop. Dili gyapon. Tawo. Pwede. Nasa lawas sa tao. Na. Kamot. Dili. Abaga. Dili. Ilok. Asos dili. Siko. Dili klo. Ano? Ana-ana. Unsam nang ana-ana. Nasa... Basta kay mo na iklo. Wa may laing ana-ana. Katuro ng murag pito-pito. Bok. Asos samot. Ilok. Wala. Bulbul. Ano na siya, Bloy? Gilok na siya, Bloy. Gilok. Wati. Dili. Putin. Samot. Sabay sa laki. Sabayig sa laki. Naa sabay. Nasa laki. Oh. Gilok kayo. Gilok. Klo. Ana ka ni. Salom-salom. Ana ba? Unsa nang ana? Binuang man siguro na imong habor. Binuang sa mong kabuang. Nasa lawas sa tao. Nakasalawas tao. Nasa lawas sa tao. Kuto. Ha? Kuto. Dili. Lusa. Dili. Dalunggan. Dili. Tiil. Dili. Makaon. Pwede. Makaon ha. Pwede makaon. Pwede makaon. Balibo. Balot. Balot. Dili lagi. Tay. Katol. Dili. Gilok ba ng katol? Ano? Makaon. Nasa bayan, nasa laki. Naalagi anang duha. Naan dua. Singok. Dili. Bugan. Na. Paa. Sila engklo. Ha? Sila engklo. Liter. Ki. Liter ki. Literke. Oh. Kaspa. Dili. Kuto, kuyamad. Dili. Dili gyapon. Dili lagi. Kilikili. Ano samot? Kigwa. Gigwag. Yawa ka.